Praise God! Welcome sa atong mga sambingay. Atong mga sambingay guys about sa Kristuhanon. Doon na kita mapupo nga mga lison ni disclaimer ta sa ato ang mga storya sa atong mga sambingay. Ang atong purpose niini para mas mapasabot nato ang pulong sa Ginoo o nga pinaagi ni mga sambingay. Doon na tay mga makutlo nga mga moral lesson sa atong kinabuhi. So daghan na ta mga sambingay nga atong na-upload guys. Paki-scroll up lang, paki-pili lang ug magamit po ni nato as a preaching illustration kung usa ka magwali, usa ka leader sa church, mas pwede ni siyang gamiton ug madali kayong makatunan, daghan tang makuha nga lesson ug mas easy natong mapasabot sa mga tao ang pulong sa Ginoo. So, now ato ang tapikon kining sambingay about sa giving o paghatag kay dili pa tanan nga Kristuhanon nabatasan kining gitawag og paghatag o kaning giving. Adunay mangyo mga Kristuhanon nga manang magpanuko pa o kanang marag sayangan pa sila sa kanibitawng kinaiya sa paghatag. Tung hinungduman nga ang karakter sa giving mao kini ang makapabless sa atong kinabuhi as being a Christian. Mao kini ang prinsipyo sa Biblia nga gitudlo nga the more you give, the more you receive. Ug nga magpugas kag daghan, maani kag daghan, magpugas kag jutay, moani usab kag jutay. And nga nagisgot po kini sa ato ang panaad diha sa ato ang buhi nga Dios. Okay, para mas masabtan atong sambingay, di ta maglangan inani ang senaryo sa atong sambingay. Doon na usa ka pastor nga nibisita sa usa ka member niya kay hapit na ang ilang church anniversary. Unya kadto nga member doon na siya duha ka buklitson. So niadto ang pastor dili sa pagpangutana, dili lang kay sa paghangyo nga panuniton siya kundi adunay mga gigamit nga mga sambingay usab nga ang pastor para pagsuta kung ang iyang usa ka membro nga adunay duha ka litson willing bang makadulit sa iyang litson para sa anniversary. Okay? So adto siya, yun siya, Brad, musta man? Naaman day kay duha ka buklitson, Brad. Sa lagi pastor. Nalangin sa Ginoo. So, maorag yun ni ang naabot, pastor. So, niyon sa Brad, ayaw rin kabalaka. Kana, mao pa na aron na imong nakita, pero maabot ang panahon. Pero in kaso, Brad, maabot ang panahon, ihatag yun sa Ginoo. Tagan ka sa Ginoo og duha ka farm. Willing ka ba nga makadunit sa usa ka farm, diya sa bulaton sa Ginoo, para sa kamayan sa Ginoo? Iyon butong maong usa ka tawo nga, por in kaso i-bless ko pastor, ihatag na sa Ginoo ang duha ka farm. Syempre akong ihatag ng usa ang abot anang maong farm para sa bulaton sa Panginoon. So niya ang pastor, praise God. Nindot kayo ang imong karakter, Brad. No? Importante gining giving para sa bulaton sa Ginoo kay naara gyud balos sa ato ang kinabuhi. O niya ni padayon ang pastor sa Brad, por in kaso next week or next month tagan ka sa Ginoo og financial blessing worth of 20,000. Nasyak ang taon siya nga dako-dako naman na pastor. Yun ang pastor nga por in kaso man na, Brad, kay ang blessing sa Ginoo dili ba nato ma-underestimate. So what if na ay tawo gamiton unya panalanginan ka worth of 20,000? Willing ka bang makadunit sa 10,000 or half sa imuhang 20,000 para sa ministry o para sa bulaton sa Ginoo? Niyon ang mga tao nga kung panalanginan, pastor, akong ihatag ang katunga, ang 10,000 ako nang idunit. Ngano kung dili ta makahatag nga kana nadawat ra man puna nako, nalangin ra man puna. So makahatag pud ta. Og ni padayon ang pastor, so okay Brad, salamat, nakita na ako nga agi kay heart sa giving kaysa akong pangutana kanimo duha ka farm o naka-income nga 20,000, willing mangyud ka bisan gani sa wala pa mangani gini naabot nimo pero willing mangyud ka makahatag. So what if kaning naa na gyud sa imuha ron, Brad? What if do na kay duha ka buklitson, gipunting na gyud sa pastor ang duha ka buklitson? What if do na kay duha ka buklitson, willing ka bang makadunit sa usa ka litson para sa ato ang coming anniversary? Nahilom og action ang usa ka tawo kay
naanugunan siya o naalanganin siya kay wala mong utos plano niya ang iyang litsunon nga para sa church. Nauna niya kung itubag sa pastor niyon siya nga murag unfair man na pastor sa tanan nga isakupan kura man gyud imuhang sabtan tungod kay nakita ang ginimo nga na ako'y daw ka buklitson. Pero pasensya na pastor, dili gyud ni para sa church kining mao nga ako ang gibuhi, doon ako'y gipangandaman ni ini. Muna siguro sa next time ra siguro pastor makasaad ko nimo kanunit ko next time na laman, pero kaning ako karong usa ka litson o kaning duha di gyud pwede nga ako madunit ang usa niini kay doon ako'y gipangandaman ni ini. Sumuto ni uli ang pastor nanghid siya, sige Brad, salamat kay Brad sa imuhang panahon. O moto, di nilang takutob sa ato ang sambingay. Actually, kani nga storya, in reality gyud mo ni ang kalabanan nga nahitabo karon sa ilabi na sa mga Kristohanon nga kana bang wa pa nila nabatasan ang giving ug ganing paghatag. Ang lisod nga tumakuha nini, lisod kayo sa Kristohanon kung wa sa naanad aning giving. Kay kung naa sa iyaha, nasa iyang mga kamot, lisod kayo ang pagbigay o paghatag ana niya. Pero mas sayo niya ang pagsaad sa wala pa diha sa iyang bulsa, sa wala pa diha sa iyang kinabuhi. Tanawa ang mga tao, ipangutana sa pastor, what if na kay duha ka farm? Willing ka bang makanunit sa usa? Yun siya nga, willing. What if na kay 20,000 worth 20,000 ang half? Makanunit ba ka sa church? Willing kayo sa mudunit. Willing kayong musaad. But, niabot sa point nga kato nagyang do kabuklitsonon yang gipunting sa pastor. So, wala siya makahatag. Instead, tis rapod gud siya kung doon na bagyod sa heart sa giving. Okay? Ang lesson ani nga story is dahil mga tao nga kusog kayo nga manaad. Unya kining saad nga di ra ba nato matuman, aduna ra bagay samputanan sa unahan. Matod pa sa Ecclesiastes chapter 5 verse 4 to 5. Busa kun manaad ka sa Dios, tumana dayon kini, kay dili siya gustong binuang, busa buhata ang isaad mong buhaton. Maayo pag dili ka manaad kaysa magsaad ka apan dili mo tumanon. So inani ang gisigutan katong story do na putay lesson about sa panaad nga dili gud sa maayo nga musaad pud ta nga dili pud nato matuman, especially sa bulaton sa Panginoo, especially sa mga anniversary, mga kalihukan sa Panginoo nga do na tay mga gihimo nga mga pagigsaad, even though wala nato nagisugilon sa atong isig magtotoo, but imo nang gilitok sa tubangan sa Ginoo nga kung maabot na si mong kinabuhi, kung i-bless ka, naakay panaad nga imuhang pahalipayan o imuhang tabangan ang bulaton sa Panginoo. Daghan kay mga Kristohan nga nagabuhat anak karon nga nagampo silang mga negosyo, nagampo silang ma-bless ang ilang kinabuhi, so gihatag sa Ginoo, gi-bless sila. Then after sila gi-bless, nawala ang ilang mga saad, nawani ang ilang mga pakigsaan sa Ginoo, covenant nga mutabang sila sa ministry buluhaton sa Pangginoo. Okay? So sad to say nga dunay mga nagabuhat niini. So kung kita karon na remind ta niini as a Christian nga doon na tay mga nalitok o mga pakigsaad sa atong buhi nga Dios, tubangan niya sa diyang doon na tay panahon nga nangayo niya mostly nihimo sagad ang tawo mohimo og pakigsaad sa panahon nga doon na say gipangayo sa Ginoo. Example, doon na say balatian, doon na say kagulanan, doon say problema. Doon ay mga tao nga magampo nga min sila nga Lord, kung ayuha ko ani nga sakit, i-bless ko Lord, tagay ko solusyon sa akong problema, kay kung imo kong i-bless, mutabang ko sa bulaton. Doon ay mga naghimo niya na. Pero ang problema is wala nila natuman. So human sila gi-bless, human na nindot kay lang kahimtang sa kinabuhi, wala nila barugi ang ilang gisaad. So ang ending, doon ay mga kastigo nga naabot sa ilang kinabuhi. Okay? Lisod kayo ang saad nga dili nato matuman.
tungod kay kastiguhon kita sa Ginoo ani dili gusto binuang ang Dios matud pa sa atong ibasa kaganina. Unya sa Santiago pod, Santiago 5:12 niyon pud labaw sa tanan, mga igsoon ayaw kamo panumpa kung manaad kamo. Ayaw panumpa sa langit o sa yuta o sa bisan unsa. Ing na lamang oo kung uyon kamo o dili kung dili kamo uyon. Aron dili kamo silutan sa Dios. So kaning silot diri mga kastigo, naglangkob kini sa mga kastigong moabot tong kinabuhi. Kung pasagad-sagad ta og saad, unya wala nato matuman. Okay? So munang ibutang nato sa una-una nga dili day basta-basta nga magasaad kita nga dili gyud matuman. Munang Christian, kung nakaagi kag saad wala nimo natuman, ngayo gid pasaylo sa Ginoo. Ug kung duna kay gisaad karon sa bulaton sa Ginoo, duna kay gisaad karon sa Ginoo, wala ko kabalo sa imong gisaad sa Ginoo, then kung maabot na nga para gisaan nimo, then buhatag yun tumana ang unsa imong gipanaan sa Ginoo, kay dili gusto ang Ginoo binuang nga mga saad. God bless, igsoon ko sa Ginoo. Kung na-bless ka nining nga sambingay, content sa itong sambingay karon, paki-comment lang sa ubos sa atong comment section. Nya kung bago ka nining nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para ma-notify ka sa mga next na itong mga video upload about sa sambingay. Daghan na mga sambingay dira sa ubos, paki-scroll up lang, pili lang sa itong mga sambingay, magamit ni nimo as a preaching illustration kung usa ka leader sa church o usa ka magwali. Okay? So, daghang salamat sa imong pagpamatig. So, kita-kita na punta sa next na po natong mga sambingay.